Hello mga pasayan yan. Sa rin yung half Filipino, adding ang Kulugnaw. So namin karon no sa baybayot diri sa San Remigio para manginhas. Di ba kauban nato diri atong mga Omega diri no? Ingon kanina. There's batiki. Okay, mo layat man. Hulo tai. Hulo. Unsa di day? Kanang lumot na. Awo day. Humok lagi mo. Tatay. Ni squirt. Libo lagi ka bato ang tumban di. Lapok. Ano anak ni May di. Ay, tai na dash. Nadri ko ana sa nasarong. Di man na tayo. Tamad. Pilit mo na. Pulo lagi nang ko. Ginang ka diri. Hulo. Oh, you fine. What did you see? Oy, what did you find? Oh, you do the vlogging. What is batiki? Timuli mo ko sa kumutulog. Pati na yan yung slide. Oh, sa'yo nakita ka ayaw. Kita ko isda. Isda ra. O nga isda? What is batiki man, oy? Og ako batiki. Jump na di. Dara na. Batiki ay. Ambi na di ako na ano. Batiki akay. Patong dagan ni. Lumos ka rin. Dara, lupad. Lalapok na dira ha. Ano? Layat ko lupad din ha. Lapok naman dito. Alawa na. Be careful yan. Ubay-ubay po ang mga nanginhas diri mga pasayan yan. No, tanawan niya itong mga Doon kay lapok na dito. higala diri nga nanginhas. Nani nakakuha diri mga danggit. O mga klase-klase nga isda. O mga seashells by the seashore. Walo-walo. Ay, that's the, batiki daw. Diba? Malukso siya. Para siya, look at that mga pasayan yan, no? Na siya tiil nga isda. Ara! Nakita ko na siya. Aras. Sige, you jump na, oy, langga. Sunay na bunala ng mama din, no? Kinaslide. Sige, kinaslide. Naman siya mag-ilis, aning-sanin. Nas diri, no? At makita ang purok is the bugo. Mga uy, kanila kay. Ato na kuy kanila okay ni mga baby boy man to dito no. Kuan sila day dagan sila nakuha. Hapit na mag-sunset mga pasayan yes no, pero wa pa jud nakuha nga mga pagkaon diri nga mga lamang tubig nga pwede natong kaunan. So ang among plano makuyog nga ni nila diri. Kanila mga nanginhas po. Dito kami ngayon sa Hunasan. Namita kami. Hi guys. Ayun, hindi pala piso kami nakita. Utang tuloy na pala. Kaya tumatalon. Isdang bugo daw tawag. Pulo ubos yung mama niya. Manghambat, nagkalit dira ha. Tupus. Liyok siya dyan na or warm. Sa dagat. Ito na, uy, hilo. Di, liyok man siya. Ay, mahawat na dira. Uy, takailaan na. Mamatay na dira. Oh, ayan. Ubay-ubay na rin ang mga nanginhas dito. Mga pasayan yan. No? So, ubay bugol. atin silang kuyugan para matuto tayo kung maunsaon pag manginhas dito no, sa dagat. Okay naman sa ilawom sa bato ang mga danggit. Baliw ba siya? Sa may mo nakuha dira? Wala ko ko siya crab. Usan na? Crab? Crab meat. Usan na gibalian man na nimo? Ayaw lagi tulog sa bahala jika mabuna. Oh, there you. Kaya mga cute ba? Kaya mga liho. Hello, ubay sa nga isda yung nakuha ug mga unsa na kinasun pod. Kasi sikad. Ani ni kad. Mo na siya. Wala na ako, ito tumadan. Lagi unsa man ninyo pagkuha. Uy, lo nabuhi ang isda. So na diri ang ilang mga nahuling isda, mga pasayan yan. Not purple. Hello. Look, the fish is there. Lalo, mabuhi pa nga isda, presko nga isda. Kasi kuya, daganap ko na po isda. Ito dito ya ako. Kaming duha. Alabas. Look. Lagi ka ni kuya. Preskong isda. Sashimi.
Iya yung gikonde sashimi. Kasi siya yung gilbiyan isda, yung kaunda yun. Like me and the jersey. So na mayroon tayo nakita na pisot. Mo ni pisot. Kailan kaya siya matuli? madam. Ay, kuha na si cucumber. Kuhaan ka, El. Ay, tapos ako. Oo, di mo na mamaa. Liwat siya pa doon, Dre. What? Silang ko ang anak. Baliw ba siya? Laukod doon niya. Uy, nuts na no. Mugahay siya no, basta mapunit. Mo ganayang kuan gani bat. Lo suhuts. Oh my god. Ano? Ay, mo dito katong ni mga laway-laway. Wala laway-laway. Lo nasawag gan. Dali. Dali go. Hala. Uy, basing poisonous na ha. Maglaway man dyan. Laway man dyan siya. Tulo nag-aus. Tawagan siya pag Nag-agip siya uy, ni mo, ugway madam. ka pang Julina, wa mo sidli. Pero madam, nag-agip siya ni mo, madam. Bet ka niya. Oo, murag hilo. Kailangan niya. Ano itong ganina, Julina? Ay, sama na ba? Ako, mas dako kayang bat. No, niya. Nasawagan lang siya, Will. Baliw ba siya? Nasawagan siya, well, ni Kuan, Ano madam. paghikap ni kuan ba ni sudlot itong puti. Habibi bat ba? Oh, noro Julin ani ba? Gagmay. Mama. Nakakita naman kami na pisot.